Mga higala, kumusta? Maayong gabi ikanyong tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Mahigugmaon og dalangtanan namo nga Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Sa gihapon kami maghatag mga pagdaig diha kanimo. Among gipasalamatan nga hangtod niining mga taknaa sa gihapon padayon kini nga programa nga nagpabilin sa kahanginan, nga nagsulti, nagtug-an ug nagpahibalo sa mga pulong sa kaluwasan. Tuguti nga magapanalangin ka niini nga programa o kining estasyon. Nga unta mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot ngadto sa naglain-laing mga dapit o lugar o mga pulianan. Diin Ginoo ang pulong nimo nga mapatalinghugan sa naa karon sa ilang mga pulianan. Ikaw magapanalangin sa mga tawo nagapaminaw. Hinaot pa nga pinagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo. Ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran. Og unya o Dios sila imong kabigon sa pagpangalaga diha kanimo. Sa gihapon sa pinasahi nagampo minimo kung si kinsa man karon nga mga tawo nga naa sa ilang puloy-anan, naa sa ilang mga sakyanan nagapaminaw niini nga programa. Itugot mo unta o Dios nga ang panalangin imong ihatag kanila, ang pagsabot, ang gugma sa pagsunod sa pag-alaga diha kanimo. Kabiga sila Ginoo nga mga laga diha kanimo. Sa pinasahi maingon nga ikaw ang Dios nga walay pagkausab ni pagkabalhin. Ang tanang mga butang hayag ug dayag sa pananaw sa imong mga mata walay natago o Dios. Kung kinsa man karon nga anaa sa ilang mga puloy-anan nga nagantos o nagilaid sa balatian, Ginoo hatagi sila og milagro. Kung sa unang mga panahon na dayag ang imong gahom, gipang-ayo mo ang ilang mga sakit, nagapakita kag mga milagro. Naghangyo minimo Ginoo nga ipakita usab ang imong gahom og milagro sa pag-ayo sa mga tawo naaron sa mga masgiton na silang mga puloy-anan. Daghang salamat o Dios sa imong pagtubag ug paghatag sa among ginapangayo. Pagadawato namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makasapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan mo sa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa gihapon sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato usaning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay. Sir, maayong buntag kagabi. Minaw gyud mi sa imunyong programa. Unya na atulpod nga dunay among bisita sa wa pagyud mag-istorya sa wa pasad manihapon na minaw usa sa inyong programa kay nagluto pa man pod og pinubre. Ang among bisita miingon nga unsa di ay nang tinuhoan na. Giingnan namo nga sa Seventh-day Adventist man na siya kana rabang relihiyon na matarong gyud ang tao ana og mosulod anang relihiyon na. Salamat sa pagbasa, sir. Kana nindot na. Tinuod man na. Dili man na ingon nga
kanang self-proclamation gud na matarong gyud ka. Ug mag 70 Adventist ka, una sawa pa ka nag 70 Adventist tan-awar gud na gisultis Biblia nga gitugas ginong Biblia alang sa pagpanulid, pero tan-awa nabaliko ka kay imbis Sabado dari kag Domingo, imbis din ay pakaos Ginoo gikaon nimo, imbis wa isugos Ginoo pagsimbang mga larawan ug linilog imo nang gihimo. Di sa diha ang nag 70 Adventist ka na unsa ka naman noon, di natarong ka na gid noon. Sakto mo na iyang istorya. Kaso nga lang daghan lang ang dili mo dawat sa tarong kay adto gis di tarong. Okay, napatay basahon, sir, maayong gabi mga pangutana ni. So dili lang usa tano. Ani kay naa naman tay pangutana pod nga ato gi ko ang ato bagon. Kuya John, maayong udto. Mo text na lang kudaan kuya kay ang ako nga lo dili naman sad gyud pod kahapnan. Dili na maabtan sa inyong programa mo expire na ko. Padayon mi nga naminaw sa inyong programa unya si Uncle Vinny kuya ingon niya pwede ba ka maimbitar o magpabautismo sila. Yes, why not? Pwede man pero ay lagid ninyo og kuan na kana bang mura ba og few days na lang gyud nya inyo tang ko kay dagha mo gud tag schedule unya og makabalibad ta kana tay schedule ay lapod mo kahiubos ha. Okay, salamat kaayo. Last text nga akong basahon, sir, og pangutana ni, so dili lang sa tanan ni. Okay, ato ning basahon na kay pastor, ang inyong programa dili na sa tao matuis kay Biblia man ang inyong gibasihan, pero ang matuis ana pastor ang utok sa tao nga dili mosunod sa pulong sa atong makagagahom. Si Henry di ay ni pastor, kay daghang salamat brother Henry. Naara na sila kay ang tuyo nga ipawali raman nakadungog nakabati ka lang sa pulong sa Ginoo. Naara na nimo og mo response ba ka mo dawat ba ka o dili basta nakadungog ka. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message ang cellphone, mas maay siguro Brother Libby nga imo sa dinha usa nga tan-aw ng atong monitor aron atong maibaluan kung diing lugar o dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Mayong gabi sa atong tanan nga mga kahigalaan, atong mga minahal sa kinabuhi, mga kaigsunan nato nga kanunay nagsunod sa itong programa. Kamong tanan mga higala, amo kamong gina-welcome karong gabi una niining tulamanon. Jesus is our hope. Pwede na mo makapadangat sining mga mensahe karon. Pwede na mo maka-text na mo ni Brother John, or pwede makapadangat mo mensahe sa ako nga messenger mga higala, o diri sa atong comment section kay panahon na nga atong pangbasahon ang inyong mga messages. Na amoy mga pangutana diha, so mahimong inyong isend na kay ato niya nang gahinan og panahon sa pagtubag ang inyong pangutana. So among gina-welcome ang tanan karong gabi na kutob sa naminaw sa ato nga programa. Ni alang sa tanan tong mga viewers kung asa mo nag-view karon dinhiman sa atong nasod sa Pilipinas sa ubang pang nasod sa kalibutan, asa mo nahimutang niining orasa gina-welcome mo na mo higala din sa atong programa sa Jesus is our hope. Palihog lang po no, atong i-share nga to sa mga friend ang ato nga program parang daghan sad ang makapamati mga higala sa pulong sa Ginoo. Ato kaming sugdan pagbasa ang mga mensahe nga atong nakita din sa screen. Okay, niya si Pedro X. Drew. Mayong gabi Kuya Livy o Kuya John. Shout out ko sa akong tatay Pedro na Elon Sr. Kanunay naminaw kada gabi from Bilyaba, Leyte. God bless. Salamat kayo Pedro X. Drew. Onya mayong gabi ni tatay nimo Pedro na Elon Sr. Onya niya po si Sister JJ sa Saudi Arabia. Salamat sa pag-send og mga heart, Sister JJ, sa ato nga programa.
og pag-pray nining ato nga tulumanon. Thank you kayo. Aniya niya po si Brother Ronilo Etang. Happy midweek sa mga kaigsunan, makanunayong naminaw og sa mga nag-view nini nga programa sa Jesus is Our Hope og maingon sab kaninyo Brother John og Kuya Libby. God bless og maayong gabi. So amping mo diha Brother Ronilo, no? Sister Gigi sab diha sa Saudi Arabia. Ang Dios kanunay magauban kanyo diha. Kunya niya po si MGB Bangkali. Maayong gabi ninyo diha Brother John o Brother Libby. Nagtanaw na pod ko diri karon. So thank you kaayo, no? MGB Bangkali. Niya po si Ginalyn Lumuntad. Salamat po sa mga heart o kamot nga nagpray, Sister Ginalyn. O niya, salamat po ni Brother Sonny Sumayang sa paglab o pagpray. O niya si Sister si Leslie ihapon. Mayong gabi kuya, musta na lang ko diha sa ilang Papa Ladis o mama diha sa island sa Kinatarkan. Okay, kumusta nimo may gabi? Daghang salamat sa pag-view. Karong Agosto 15 ngadto 16, Association de Restarces. Kung okay ra nimo, pwede kang mo bisita. Kay kanana ang aron nga makaduaw po ka des Kinatarkan niya that time ako ang nabutang sa schedule nga mo speaker sa pizza 15 sa gabi o sa 16. Okay, niapod si Elmer Baclayon Lacerna. Ako welcome pakaha. Nganong di man welcome? Welcome Brother Elmer. Brother Elmer, Ginoo nga mobalik sa ang diha sa tinuod Kabakan. pagkasulti Brother Elmer sa tinuod lagyod na-blast gid ang kadaghanan nga nakailas imo labi na sa kaduawan nga sa imong mga gisulti ba pero kadtong tanan nilabay ratos kasing-kasing sa mga kaigsuonan Kalimtan ko tanan. katong tanan gikalimpan rato og unya dili pa ulahi ang tanan Brother Elmer. Ayaw gud padala ana mga chismis-chismis sa ubang mga pundok kay wa man na sila'y dili maguna gospel ang ila, gossip man na. Kanang sa mga offshoot wala nga matira ang matibay sa pagpangalagad sa Ginoo. Wala nga sige paningkamot gud kay iyahay matag paningkamot. Ayaw ana nga mo'y ipairal nimo ang mga dili makaayo sa atong pagtuo kay gamay na lang gyud ang panahon nato karon Brother Elmer. So balik sa tinuod nga iglesia. Tinuod na kay ang gianhira ba ni Ginusos pagpangita sa nangawala. Yes. So dinhi siya sa una unya gihulagway man gani niya ang gugma sa usa ka amahan ngadto sa usa ka gitawag anak nga mausikon. So ang Dios malipay Brother Elmer, no? Unya imo sa makisons pagto malipay sab. Okay, ingon din nga ako welcome pa kaha. Maulaw naman gud ko. Bisag kinsa Brother Elmer. Magpadala man gud ko sa ka-disappointed. So Okay, bisag kinsa ana mobati gyud ka wow pero sagdi lang kay total kadtong tanan nilabay ra matos makaigsunan ug muduaw ka unya labi na pagpaubo sa kaugalingon aw ngano man nga dili ka welcome good. Ang ato ra nga ang ato comment lang gid ta mo ilatang nakasatan nasayop ta mo ra na nya sumagod diri kag kadawawan giunsa ka gihigugma ka magyud sa mga kaigsuonan wala tan-awa og unsa ka giatiman ka giko kay lagi ka kun kana na ang igsuon ka sa pagtuo wala nga panahon may panahon pa nga bagbag-o ka sa imuhang kinabuhi sa imong pag-alagad sa Ginoo. okay, no, adto ta sunahan ni apod si sister si Brother Jeffrey Arrogante. Good PM, ga-feedback ang inyong tingog. Okay, ako nang gi-off, Brother Jeffrey. Okay, no? Salamat kayo sa imong observation.
Niya po si Sister Erlinda Istaura. Happy midweek everyone sa tanang mga naminaw og mitanaw uh, og naminaw og mitanaw karon. God bless. Okay, God bless also Sister Erlinda Istaura. Anya niya sad si Brother Freddy Felicano. Mayong gabi na usab ninyong duha Brad Lib og Brad John og happy midweek. Nag-live watching ko diri sa San Fernando, Cebu. Og naminaw sab ang akong asawa nga si Chris Felicano og ang akong anak si Mary Rose Felicano diha sa Lawis Housing, San Remeo, Cebu. So may gabi nimo diha Brother buutan Freddy rabi ni sila Brother diha sa Libby. South Cebu. Yung iyang anak, buutan siya ng mo iyang siyang- asawa. Pamilya diri sa Lawis, San Remeo. Okay, thank you kayo. Ani arita sa pikas nga screen or monitor ato ning tanawon mahigala ang atong mga kahigalaan nga okay, ato ning tanawon katong mga nag-send, nag-like, ang uban nag-heart sa ato nga program. Ato ning pagbasahon mga higala. Arita una sa mga nag-send og heart, no? Nagpasabot nga nag-love sa ato nga program. Niya si Brother Jidel Peritos, Merifel Vargas. O niya po G. Lowell Nodalo Estrira, May Barrido Coyos, Acer Castellon, Ernesto Manigos, Ayan Kevin Dorotan, niya po Oliver Ayagi, Eliami Katamko, og Ariel Kababan, Narcipi Pilayo Edoliverio, Gregorio John Toling Pikit Jr., Elmer Baclayon Lacerna, Ronilo Itang, Jubilin Idar Disabilie, Ginalyn Lumuntad, Gine Rama Fermin. Okay, muna sila ang mga nag-send og heart o niya diritas mga nag-like mga higala. Niya si Brother Jonathan Villacasten, Ariel Katamko, Dexter Dixie Estreliado, Freddy Felicano, Rolls Soto Tams, si okay. Karon Rolls Brother Soto Libby, Tams, okay. niya po si Rosa Lalican Iscario, Erlinda Istaura, Basilio Tero Notarion Jr., Melanie Monacelio Sabroso, og LC Pitogo. So muna yung mga nag-like, mahigala, o niya ato ning balikan na sab ang pikas nga monitor niya po si Edelberto Rina Sumalinog. Mayong gabi nalat ninyo Brad. Shout out sa akon Iloy og amay nga namati sara sa among sa maong programa. Damo salamat sa pagbasa. O kikikan kang Edelberto Arina Sumalinog. Anya niya po si LC Pitogo, salamat po sa paglab. Anya niya po si Ma'am Judian Hista Abalye, salamat sa po sa pag-send of heart. Anya niya sad si Orange Pelayo, happy midweek Kuya John o Kuya Libby, happy midweek also Sister Orange sa Pelayo. Anya happy midweek to all. Niya po si Christy Layon, salamat po sa pag-send og mga heart o pag-like sa ato nga programa. Okay, rito speaker sigala ato ning tanaw ng pikas, no? Arita sa ato nga keypad kay doon na say mga kaigsunan nato nga mag-send og mga mensahe ato ning lilion. Okay. Ato ning basahon maayong gabi ninyong diha Kuya Libby o Kuya John. God bless kay kanina Star Philly Disor. Niya pod si Brother Frido Pobadura. Maayong Brad, maayong gabi sa inyong duha diha sa
diha sa radyo. So may gabi sa nimo Brother Frido Pobadora. Okay, arita sa ato nga messenger mga higala. Kanay ding daghang mga messages nga midangat dinhi. Ato ning lantawon makadiyot. Okay. Ato nakita ni nga mga nag-send na gumahart mga higala sila Sister Nike Subalinog. O niya po si Sir Nathaniel Familara. O niya po si Sister Ninfa Beliacastin sa Cadiz City. Niya si Elizabeth Mihinga ato ni sister nga to si Inupakan Liti. Niya po si Winmar Ray Golimas, si Brother Wing Wing. So may gabi ni mo dong. Wing, may gabi diha Wing. Salamat sa pag-viewing. Nya lipay mi nga naamoy time sa pag kanimagong maghisgot tag pulos Ginoo parehara mo gud atong kalag ipakaon nato kay kalanon sa kalag. Thank you sa inyong pag-view. Ano niya po si Sister Jenaline Lumuntad. Ang iyang mensahe, mayong gabi sa Libi o Kuya John. Ano ato pong nakita din si Brother Rufino Moreno. Salamat ug may gabi ni Brother Rufino. Salamat po sa paglab ug pag-pray. Ano niya po si Sister Merlin Derner. May gabi ni Mads. Ano niya po si Henley Ibo. Ano ato po nakita si Sir Matthew Anderson. So good evening Sir Matthew. God bless you. Thank you for watching always our program. Okay? Padayon tahigala nga sunahan. Ato ning balikan sa paglili ang screen. Ato nakita din si Brother William Tadlas. Salamat sa pag-heart, Brother William. Ano ato po nakita si Brother Millard Barrientos. Ang iyang mensahe, more power sa program. Please include sa prayer ninyo, Badlib o Badjon, nag-crusade mi karon diri sa Ubay, Bohol. Naabot ay ka sa Ubay, Bohol. Nahimo kang kapart sa team nila ni Pastor Formentera, Brother Millard Barrientos. Salamat Okay. Brother Millard. Dili lang laging hanap buhay, kundi hanap kaluluwa din. So salamat. Kumusta ninyo diha tanan? Unya, kumusta sa di Sir J, di og ni Ma'am Laila? Okay, arita sa ato ning tanawon ang mga bag-ong nakita nato dinhi nga mga nag-send og heart. Niya si Ronaldo Bragat, Jubilin Edard Isabelle, ato po nakita dinhi si Welski ML. Niya po si Brother Vidal Likigan. Niya po si Orange Pelayo. Niya Ariel Kababan. Niya sad si Narcipi Pelayo del Berrio, William Tadlas. Niya po si Brother Jojo Cordoba. Eilami Katamko. Okay, niya po si okay, mo to'y atong mga nakita higala nga mga nahidugang nag-send og heart din sa ato nga program. Anya sa mga ari punta mga higala sa nag-like, apoy mga pipilan hidugang ni si Brother Jonathan Villacastin. May gabi ni mo, bro. Ariel Katamko. Okay, niya po si Dong Bob Ritoya. May gabi ni mo, Dong. Niya po Sister Elena Pacifico. May gabi ni mo, Sister. Okay, atong ihatag ang panahon ni Brother John. Niya pa po niya si Brother Joderets Mulihon Detoy. So, may gabi ni mo, Pads. So, atong niya po si ato ning balikan pagtanaw niya po si Dong Bob Ritoya sa Tuburan. Mayong gabi ninyo Dong John o Dong Lib o sa tanang viewers watching from Manga, Tuburan, Cebu. So, May gabi Dong Bob. daw. Niya po si Joel Slee Inot. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby. Happy midweek. Niya po si Joderets Mulihon Ditoy. Si Pads Ditoy. Siya niya, I'm watching. Okay, thank you kayo. So, ato ta mahigala sa paghatag og panahon sa pagbasa sa pangutana nga atong entertainon karong gabiona. Atong ihatag ang panahon ni Brother John. Okay, daghang kay salamat Brother Libby. Ato ning
kuan ato ni tagaag pagtagad ni ang pangutana ni Richard, ha? Brother Richard, salamat kayo niya. Hope nga naminog gyud karon uban sa inyong kaubanan aron ba nga dili pod ka gyud maanod sa mga kanabang mga opinion lang sa hunahuna sa tao nga wa po'y igo nga gibasihan ang ato manggod ni aman ta nagbase sa Biblia pero og diha ka mamati sa opinion lang sa hunahuna sa tao aw kana na ang dili ta makasure nga kana siya kamatuoran kay ang pulong manggod sa Dios kamatuoran man. So ato ning basahon na Brother Richard. Okay. Sir, maayong gabi. Mangutan ko sir. Dili ba Biblia man ang inyong gibasihan? Sayop mo nga dili mo manginom kay si Kristo gani gipainom man niya ang mga tao og bino unya tinadyaw-tadyaw gud unya ang sa mga tao binutilya raman. Salamat kayo sa pagbasa sir, si Richard Diaini. Okay, daghang kayong salamat Brother Richard sa imong pangutana nga nag-abot diri sa atong programa, no? Kanang imong giingon nga sayop mi kay nganong dili mami manginom nga ang ato ganing Ginoo gipainom gani niya ang mga tao og bino. Wa man hinuon kay gihisgutan nga kuan ana, wa man hinuon kay gihisgutan nga kapitulo o bersikulo sa Biblia, pero tinuod man gyud pud hinuon na ang imong gisulti, no, nga gipainom ni Kristo og bino ang mga tao. Pero dinhigod sa Biblia, Brother Richard, dunay duha ka klase sa bino nga gihisgutan dinhi. Kana bang gitawag og fermented wine og unfermented wine? Unsa man ni siya? What is the difference between the fermented and unfermented? Ito na iklaro kay narabay mga bata. Kanang fermented wine, bino na siya gihapon, pero dili na ang kanang unfermented wine, dili na makahubog. Og fermented wine gani, kana makahubog na. Maunay gipasabot dinhi sa Biblia nga dili angay nga imnon sa tao. Kay sama aning gihisgutan sa Biblia kanang sweet wine, duga man ni siya sa grapes o paras, unya kini siya gigamit pod sa uban nga mga bahin diin na itambal pod sama sa Timoteo. Nag-ingon si San Pablo, ayaw na pag-inom og lunlon tubig lamang kundili pag-inom og jutayng bino alang sa pagmasubsob sa imong pagmasakit. So kini siya gitawag na og medicinal wine, bino na pero gigamit na siya sa pagtambal sa sakit. Lahi man nirong giinom gud sa kadaghanan, kay ngano man makabaton ka man hinuog sakit, dili matambalan ang imong sakit kundi makabaton ka og sakit. Kining giingon nimo nga gisugo ni Kristo ang mga tao sa pag-inom og bino, nahitabo manggod ni nga diay higayon nga didto sa Kana dunay kasal nga gihimo. Unya sa diha nga gihimo ang kasal didto sa Kana, na-sure sila sa ilimnon, na-sure sila sa bino. Og tungod niini si Ginoong Hesus nagpakita siya og milagro diin ang gihimong bino ang tubig. Pamati iragod niyo dinhi sa Juan Kapitulo 2, versikulo 1 ngadto sa 11. Akong basahon na, Brother Richard, kung unsay gisulti dinhi sa Juan Kapitulo 1, Kapitulo 2, versikulo 1 ngadto sa 11, nag-ingon, sa ikatulo ka adlaw may kasal didto sa Kana may kasal didto sa lungsod sa Kana sa Galilea, og didto ang inahan ni Jesus. Gidapit usab ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Sa nahuddan na sila og bino, remember gingon din dahil sa bino, ang inahan ni Jesus miingon kaniya, wala na sila'y bino. Si Jesus mitubag, babay, unsa may imong unsa may labot nato ni ana, wala pa moabot ang akong panahon.
Unya giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon, buhatan ninyo bisan unsay iyang isugo kaninyo. Ang mga Hudiyo may mga tulumanon sa ilang tinuuhan labot sa pagpanghinlo og tungod niini didtoy gibutang nga mga unom katadyawng bato nga sudlanan og tubig ang matag usa ka sudlanan og mga 20 ngadto 30 ka galon nga tubig. Si Jesus miingon sa mga sulugoon, pun-an ninyo og tubig ang mga tadyaw og og ila kining gipuno. Unya miingon siya kanila, pagkabo ni anang tubiga og dad-a ngadto sa nagdumala sa kumbira. Og gidala nila kini ngadto kaniya og iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kundi gikan ang maong bino apan nasayod ang mga sulugoon nga maoy nagkabo sa tubig. Busa gitawag niya ang busa og giingnan ni busa gitawag niya ang kinasal nga lalaki og miingon, nabatasan sa kadaghanan ang dalit pag-una sa labing maayong bino ug kun makainom na pag-ayo ang mga bisita anha pa idalit ang bino nga dili kaayo maayo. Apan nganong karon pa man nimo idalit ang labing maayong bino? Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro didto sa Kana sa Galilea. Unsay gipakita ni Kristo? Milagro. Unya kung imo ni nga kuan paday nagbasang 11 hudon nimo didto gipadayag niya ang iyang himaya ug nanuo kaniya ang iyang mga tinun-an. Tanawa ha. Karon kung ato ning kwintadahon Brother Richard, kining bino nga gihimo ni Ginoos didto sa kasal sa Kana tubig ni. Tubig ni. Unya gihimo ni Jesus nga milagro didto sa Kana aron sa pagpaila sa iyang himaya. So dunay tumong ug dunay katuyuan. Pero kung atong tutukan kining mga bahina bisan asa pata magbasa sa Biblia, wala tay record nga kining mga taong nakainom ni ining unom katadyaw nga bato nga mosulod og 20 ngadto 30 ka galon. Kanang sa kagalon 5 liters man na. Unya 20 ngadto 30 ang sulod nga tubig. Unya gipasudlan ni Ginoong Hesus og tubig ang maunga kuan, ang maunga kanini ang tadyaw og unya na feel gid nila nga lahi gyud nga bino. Lahi nga bino. O unya, kung imong tan-aon, dili ni mao'y basihanan nga manginom na mo. Nga naman, dili man na coincide ng inyong gihimo, be? Dili ginaingon nga na coincide ng inyong gihimo ni ining bahina. Tungod kay, ang inyong ginainom, ilimnon ka na nga makahubog. Ang Episo Kapitulo 5, versikulo 18, gisulti dinhi ini nga bersikulohan nagingon nga og ayaw kamo pagkahubog og bino kay kana maoy pagpatuyang kundili pagpapuno hinuon kamog espiritu. So kanang mga binong makahubog maunay butang nga gidili sa Ginoo nga imnon sa tao. Nganuman kay kasagaran magud ang tao nga makainom ni anang matanga o klasihas bino mabastos. Bisag unsa niya ka profesional, bisag unsa niya ka edukado, mabastos gid siya. Kamo mismo maka-experience magyud mo ba? Maka-experience gud mo. Kay mababay man og malalaki pataka na lagpangihi, daw mawad ana og uwaw, unya diha ni ana magod bisan pag mag-research mo nga kasagaran gyud sa mga kasong niabot sa korte. Nahimo na siya under the influence of kanana ang liquor. Mo na mitabo kasagaran sa mga nangadisgrasya, nagsakay sa ilang sakyanan,
bisag way kadasmag ang puste mo'y dasmagan kay languna. Kami adlaw-adlaw maka-observe diha sa karsada gyud. Daghay na nga disgrasya nakainom gyud ang nagdrive. Meaning nga kanang mga mata nga sa bino ang resulta ana dautan. Okay, natanawa ra gud ninyo niyo. Ato ning basahon na sumala dinhi sa Isaias kapitulo dinhi sa gihisgutan sa Isaias kapitulo 5 amo ni ang gihisgutan dinhi og kini ang kapitulo 5 bersikulo 11 nya 12 og 22 akong basahon. Alaot ni adtong mosayo pagbangon sa kabuntagon aron sila managhubog sa maisog nga ilimnon. Alaot ni adtong managtukaw sa tibuok kagabion hangtod sila manginit sa bino. Og ang alpa og ang sista, pandereta og mga flauta kining gipanghisgutan dinhi mga musical instrument ni. Og ang bino anaa sa ilang kumbira apan sila wala managtagad sa buhat ni Yuba ni managpamalandong sila sa ginahimo sa iyang mga kamot. So murabag nag-enjoy lang gid sila sa ilang kaugalingon pinaagi sa bino o sa pagtugtog sa mga kining gipanghisgutan din ni musical instrument. Pero ang gisulti din is 22, alaot ni adtong makusog nga moinom sa bino og mga tao nga kusganon sa pagsakot sa maisog nga ilimnon. Tanawa ha, alaot ang kanina alaot ni adtong makusog nga moinom sa bino. Og nga tao nga kusganon sa pagsakot sa maisog nga ilimnon. Kamo nalay paghuna-huna kanang word nga alaot ug unsa na siya, kanang word nga alaot. But pasabot nga kini kung sa Tagalog pa ito'y hindi kaaya-aya at kalugod-lugod sa kalooban ng Diyos. Unya kay si Kristo nagsulti man siya, di tanan makasulod sa langit. Dili tanan nag-ingog Ginoo makasulod sa langit kundi ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Unya kini hayag og dayag nga kung sa Tagalog palagi ito hindi kaaya-aya at kalugod-lugod sa kalooban ng Diyos. Muna nga sa pag-abot unya sa adlaw sa katapusan, daghan sa mga tao nga dili mga luwas, daghan sa mga tao nga dili mga langit, tungod na sa pagsupak nila kung unsay kabubuton sa Dios. Ngani pamatiiragod ninyo niyo kung unsa ka danger kining mga bahina nga mahimong resulta unya bahin ana sumala sa nahaunang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ug 10. O niya kung basahon na unsay gisulti dinhi. Nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa ngharian sa Dios? Tanawa ha. Nasayod ba mo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Bi unsa man kahay rason, unsa may hinungdan nganong sila dili makasulod sa gingharian sa Dios? Una, dili mga matarong. Nan kinsa man ni nga i-consider nimo nga mga taong dili matarong kay matud pa ang mga dili matarong dili makasulod sa gingharian sa Dios. Nangon, ayaw kamo pagpalimbong, walay makihilawason. Unsa man ning makihilawason? Kana bang tao ba nga mura og kun babae ba, lalaki o babae nga mura bag natakdan sa sakit sa iro nga bisag kinsa lang? Mo ning gitawag og makihilawason. Unya kung imo ning tanan o mga tigsimba o mga Diyos. Tandaan nyo na ang mga gisulti na nga ang mga dili matarong, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Unya gisulti unsang matanga nga dili makasulod ang matud pa din mga makahilawason, unya tigsimbag mga Diyos o mga mananapaw. Mo na ibantayan na ni mo na mga mag-unay sa masig kalalaki ug masig kababay o mga kawatan na kinigisgutan na po manikasugo kay naamna di ka mangawat o mga dalo o mga palahubog unya mo ingon mong sayop mi kay di mi mo inom nga unya si Kristo nagsugog inom og bino klaro ni nga mga palahubog karon ra bang panahon na pastilan ang mga daga kusog na sa gaay manginom
Mga asawa kusog kay manginom, daghay mga ang gobyerno naghatag og kuan ayuda, pinaagis purpose. Pero manguli bana og asawa wa nay halos kwarta nga mada para sa beneficiary tungod kay giinom na nagbarag-barag na. Daghan sa mga nahitabo kamo nakadungog nakabati, mag-inom ang masigka man nagsuon, mag-agaw, amahan og anak mag-inom. Pero ang epekto pag pinatyanay og dili mapatay sa amahan ang anak, ang anak mo'y mapatay sa amahan. Unya karon asa maninimo ni ipahiluna kining mga bahina, no? Mga palahubog o mga mag-unay sa masig ka lalaki, masig ka babae. Nang problema man na ron kay ngano man gitugot na sa dakong simbahan, oy nga kaslon ang pulos laki, pulos babae. Ambot og nganong naingon ana unsa nang pagkaunsaa. Unya ang gisulti dinhi matud pa mga tigpasipala, mga tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Dili gid makasulod sa gingharian sa Dios. Unya karon moingon mo nga sayop mi ana. Pasayloan lang gid ta mi Brother Richard, pero usaon man og maoro gipon nay imong naabot, wa man nay problema. Ang ato lang diri nga nahibaw ta og unsay gi pasabot dinhi sa kamaturan. Niya pa akong basahon sa Galacia kapitulo 5 bersikulo kanang 19-21 nangyun, og dayag kaayo ang mga buhat sa unod mao kini: pakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbang mga Dios-Dios, panglamat, mga dinumtanay, mga pakigbingkil, pangabubho, kapungot, iyahay, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog. Manani mo pang tanan, Brother Richard. Hudya ka, bahakhak, og ang mga butang nga maingon-ingon ni ini. Pasidanan, pagpasidaan ang ingon-ingon ni ini, pasidanan ko kamo, sama sa ako ng pagpasidaan kaninyo, kaniadto, nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Malinaw, Brother Richard, uban sa nang mga naminaw. Matud pa, dili, abugubog-ubog, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Muna nga, mamalandong ta, mahitungod pulong sa Ginoo, unya kita, magkuanta, maghinay-hinay na pag-usap, pagbag-os tong kinabuhi. Well, si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot ining bahina. Brother Libby? Okay, dihan salamat. So, padayon tahigala ato ning lilion makadiyot. Niya si Sister Ila Lipalam, salamat sa pag-pray o pag-love. Niya sad si Brother Moses Liaban, salamat po sa pag-love o pag-pray. Niya si Brother Jerry Nailon, salamat po sa pag-send og heart o pag-pray. Niya po ito nakita si Sister Belinda Luhira Tirana. So, thank you kayo. Arita sa Pikas mga higala, arita sa ato nga messenger, ato nakita diri sad si Belinda Luhira Tirana, Sara Katampatan, niya pod si Brother Domingo Bunukan. Maayong gabi ninyong duha Badlib og Badjon. Sa gihapon ako i-greet og maayong pagpaminaw ni Brad Pedring Carabio og siyang asawa Sister Bibi Carabio. Oban siyang mga anak og mga apo. Salamat Badlib, God bless natong tanan. Ato ning kuan ilang maning Bible study-an ni Ninong Doming Brother Libby, pero ato gid pud ni nga listener, no? Unya amigo masag gini nako ning tawhana. Unya salamat gyud kaayo nga naa na siya sa may edad-edad nga taas na, pero ning kapyot pa gyud siya sa pagpangalagad sa Ginoo. Brother Pedring, salamat gyud kay makita aron niya ta. Unya sorry gyud kaayo sa akong kabisi, wala gyud hinuon ko makatambong sa inyong bautismo. Okay, adto ta higala paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana giyon sa to niya paghanay ba John? Kita lagi kuno Brother Lebe, matod pa niya nasayop ta kay nganong dili man ta manginom nga si Kristo gani gisugo ni Kristo ang mga tao sa pag-inom og bino. Motong ning quote ko sa Juan 2. Okay, salamat kayo no. Aniya ang iyang
Una-huna nga nasayop mi tungod kay kami diri nagtudlo sa paglikay sa ilim ng makahubog. Si Ginusos gani kuno naghimo man og bino. Tinadyaw magani kuno to. Nang ila kuno binotilya ra. So bot lang pasabot nga si Kristo nagtugot sa pag-inom o paghubog-hubog pag-inom sa makahubog ilimnon. Kung ang imong gibasihan higala kanang Juan Kapitulo 2 kadtong nahitabo nga kasal dito sa Kana. O niya mo conclude ka nga si Kristo maoy nagsugo ni anang inyong gihimo nga pag-inom sa makahubog ilimnon or paghubog-hubog asayop sa taana. Nga naman ang bino nga ginahimo ni Ginusos tinadyaw tuod to. Pero kung ano to, nahurot na gutong unang giserve. Alimang ka, pila to katadyaw at ora gutong tanaw na Juan 2 sigala o pila ni katadyaw. Ang tadyaw nga gisgutan dinhi nga pero naghana di ay dito'y nahamutang nga unom kabuok tadyaw nga bato. Sumala sa nabatasan sa Mahadiyo sa paghugas sa pagpanghugas og ang matag-usan niini kasudlan og kaluhaan o katluan kagadon. Alam mo kana ang usa ka tadyaw na usa ka tadyaw mosulod og 20 ka galon, ang uban pod mosulod og 30 ka galon. Unya unom ka tadyaw perting daghana kayo, nakahurot na sila og unom ka tadyaw sa bino mga higala. Unya niingon si Maria kang Ginusos, wala ra bay bino kay gidapit man sila si Maria bisan si Ginusos gidapit ito sa kumbira sa kasal. Wala ra bay bino. Mao to nga ang gihimo ni Ginusos unsa may kay inamang Maria ang mga tao nga usa gani iyang isugo tumanan ninyo. Ingon si Ginusos, sige kanang unom ka tadyaw kalusin na niyong tubig ha. Pun-ana ninyo sa tubig kanang unom katadyaw gipuno sa tubig. Ano human kayo na puno sa tubig, ingos Ginusos, sige patilawi dito sa punuan sa kasal, buti pasabot tagtungod patilawi dito nila. Pagtilaw ron nila ito nga perting tamisa magyud perting lamia magyud sa bino. Ingon na to ang punuan sa kasal nga nganong karon pa manig giserve ang pinakatamis nga vino nga nabatasan man ta sa kasal ang iuna pag-serve katong pinakalami dod nga bino. Nganong karon pa man hitabo ang mga tao mahigala sa record nanginom sila perting inom nila nahurot na pod nila ang unom katadyaw. Sa ato pa 12 na katadyaw na hurot, pero pangutana nabay gi-record nga naay nahubog. Wala gi-record mahigala diya sa Juan 2 nga naay usa ka tawo nga nahubog. Perting inom nila pero wagi nahubog. Nga naman kay sa Biblia god dunay duha ka klaseng vino. Duha ka klaseng wine. Ang unang wine kanang gitawag og fermented. Kanang fermented wine mao na ang alcoholic, makahubog na kay alcoholic man na. Anya kanang alcoholic mo na gikondenar diha sa Biblia nga makausab sa hunahuna sa tao. Tanaw na to ang mahitabo sa usa ka tawo nga makainom anang gitawag og alcoholic drinks. Dayon ni ang Proverbio kapitulo 20. Ang bino mo ning binuha nga kuan katong alcoholic. Ang bino mo usa ka tigpamay, ang maisog nga ilimnon mo ang sabaan og bisan kinsa nga masayop tungod niini kana makainom. Niini dili siya manggialamon. Tanaw na to pag record. Dinhi sa kapitulo 23 sa Proverbio. Niyay pangutanag tubag dinhi. Ingon nato mabasa o sugdo nato sa 23 so nya bersikulo 20. Mga pangutanan ni kinsa man ang may kasakit, kinsa man ang may kasubo, kinsa man ang may panagkabingkel, kinsa man ang may panagpagbagulbol, kinsa man ang may mga samad nga walay gipasakaran,
kinsa man ang may kapula sa mga mata, mao kadtong nagapabilin sa pag-inom sa bino, kadtong nagapanggula aron sa pagpangita sa sinakot nga bino. Dili ka magtan-aw sa bino kung kini nagapula, kung kini nagapangidlap sulod sa kupa, sa diha nga kini moagas ang mga agay nga mahapsay. Kaysa katapusan, sa inom-inom na pilimiro, pero sa mitapos katapusan, kaysa katapusan kini magapamaak sama sa bitin og moikos sama sa unto-unto. Nindot ka ng inom-inom, pero kadugayan maipikto na ganna, murag ikusan kas bitin, murag ikusan kas unto-unto. O sa mahitabo na yung 33, ang imong mga mata makasudong sa mabutang katingalahan, o ang imong kasing-kasing magapamulong sa mga baliko nga mga putang. Muna'y resulta sa pag-inom sa makahubog ilim mo. Madawat muna-una, kanya mo na hinungdan, magapamulong na kasing-kasing o mga baliko nga mga butang. Muna'y mahitabo, higala nga dunay mahitabo nga daghang away, no? Kalabanan yun sa away. Kay sa gitun-an dito sa korte sa Minneapolis, Mahigala, usa ka gatos ka mga tao nga nasud sa prisuhan. Gisusi kanila og unsa gigamot ba? Nganong nga sud ba ni prisuhan ng mga tawhana? Kasala man ang uban nakapatay, ang uban nakabunal, nakadunggab, nakapanuntok, ano mga krimen inana. Ngano man ni? O niya, ang uban nga disgrasya sa kyanan, pagsusiron kay nakaplagan Manila nga sa 100 ka mga tao dito, 90% ka mga tao na sud sa prisuhan tungod kay gainom sa ilimnon nga makahubog. Nga sud dito, muna nga dunay dili maayong epekto o dili buot ang Ginoo ana nga ingon ana ang mahitabo sa atong kahimtang sa kinabuhi nga madawat atong nahuna hantod makapamulong tag dili maayong pulong, kalabanan inana bagyod kay ang taong hubog labi na di ka kontrol, mamarigla dayon o niya dili masultihan nimo gamay, mainit dayon, inana ba o niya naay mga tao nga kanabang bato pas uban, naay mga tao nga ang iyang kinaiya kon makainom sa mas iro mungisi-ngisi pero mamanghag di ay. Bubintaha ng tao nga murag babuyon daw nga matug lang og mahubog. Napoy langgamon nga tao nga tabian kayong makainom na, historiador manggawas na ma-in-English o niya magsinagbalak o niya magkanta-kanta nagsige, murag langgamon na pero nay uban nga murag iro gyud. Bisag wa kaysa pariglahan jud ka o niya kay gusto jud kumbati. So sumala sa Listen Magazine Higala sa atong na kaplagan din nga sa research sa page 26 and 27, may mga efekto sa ilimnong makahubog: family disturber, peace disturber, quarreling, no good manners, buti pa sabot nga makakuha sa may pamatasan o niya ingon po sunahan individual accidents, maaksidente lang ka tungod kay sa ilimnong makahubog, promoting crime, makapromote sa pagbuhat sa tao, dili maayo. Mao na gikondenar mga higala diha sa Bible. Kay ang tao kung ma-influensya sa ilim na makahubog, gawas madaot ang atong maing panglawas, makadaot sa atong relasyon sa pagsigataw, kanya makabuhat ta og dili maayo. Ang wa ikondenar diha sa Biblia ang ilimnon, kanang ilimnon nga di makahubog. Kanabang kanang vino wine nga gitawag og unfermented wine. Unsa na siya? Fresh grape juice na siya. Labas nga duga sa paras. Hinungdan na maghuhukom 13 versikulo 4, nagkondenar jud ni ana nga matupas na mabasa dinhi sa maayong balita ang Biblia, ayaw gayud pag-inom og bisan unsang ilimnon nga makahubog. Okay, muni ato mabasa sa 13 versikulo 4 mga higala. Advice sa Ginoo tungod kay ang gusto niya ang iyang katawhan magpabilin nga normal ang iyang mga panghunahuna. So wa naman tayo time sa dili pahingpit na puso ng aton tulumanon, ani ang atong time song. Mga higala, magampo kita, dalaygon ka nga Diyos, sa walay katapusan, salamat sa kalampusan sa imong pulo.